pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, mayong adlaw. Ani ana usab kita sa atong buntagong tulumanon ang Sliced Bread. Nobyembre 28, 2025, Biyernes, last week in ordinary time. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 21 bersikulo 29 ngadto sa 33, nagsugid bahin sa pagtulunan gikan sa kahoy igera nga nagkanayon. Unya gisuginlan sila ni Hesus nining sambingaya. Hinumdumi ninyo ang kahoy igera ug ang tanang mga kahoy. Kung makita ninyo nga manahon na sila, mahibalo kamo nga duol na ang ting-init. Sa samang paagi, inig kakita ninyo nga mahitabo kining mga butanga, mahibaluan ninyo nga hapit na maghari ang Diyos. Timan kini. Mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta, mga hanaw, apan dili gayud mapakyas ang akong gisulti. Pamalandong. Ang sambingay naghisgot bahin sa ting pamulak, sa tanom ug sa ting-init nga panahon. Ug nakasentro mahitungod sa mga butang nga nagapadulong na sa katapusan. Ang tema gisumada pinaagi sa pag-ingon ni Hesus nga ang langit ug yuta mga hanaw, apan ang iyang pulong dili mahanaw. Usa kini kapaagi sa pagsulti sa realidad sa kamatuoran nga ang gitakda mahanaw. Si Hesus naghisgot mahitungod sa kausaban. Dili lang kausaban nga gamay, apan mahinungdanon kaayo nga kausaban. Naghisgot si Hesus mahitungod sa pagkawala, pagkahanaw sa langit ug sa yuta. Lisod huna-hunaon nga kausaban nga ingon ni ana. Nagpuyo kita sa kalibutan nga paspas ang kausaban. Aduna kita'y mga kausaban sa katilingban, kausaban sa politikanhong kalihukan, kausaban sa pangagamhanan, sa pagsabot, paghubad, o pag-implementar sa balaod, sa pagkabot sa hustisya, o mga kausaban sa simbahan. Daghan ang mga tao nga nahasol o nabalisa sa maong mga kausaban. O taliwala nining tanan kinahanglan na makita nato ang mga kausaban nga sayo natong masabtan o dumalaon kung kinahanglan man nga dawaton kini. Ilabi na gayud ang mahinungdanon kayong kausaban diin nagkinahanglan og hustisya o kalig-on. Human si Hesus misulti mahitungod sa radikal nga kausaban, naghisgot dayon siya sa butang nga dili gayud mausab. Nga iyang mga pulong dili gayud mulabay, dili matapos ug dili mahanaw. Ug taliwala sa tanan natong kausaban, ang pulong sa Ginoo magpabilin kini nga makanunayon. Tungod kay ang Ginoo mismo nagpabilin man nga makanunayon taliwala sa makabalda nga kausaban. Magpabilin siya nga makanunayon ug ang atong koneksyon kaniya, ang atong relasyon uban kaniya ug ang iya nga rika nato nga mahimo kanatong makanunayon ug lig-on. Usa kini ka revelasyon sa Ginoo nga siya kanunay anaa magpabilin kanato sa maayong panahon o sa dili maayo. Daghan kanato ang makahinumdum sa mga mahinungdanon kaayo nga mga relasyon nga nangahanaw lang.
relationships which we considered central to our existence. Makapadayon kita sa pagbaton og kinabuhi, kahayag ug kusog gikan sa pulong sa Ginoo. Bisan pa og unsa pa kadaghan ang kinahanglan natong buhian. Daghan ang gusto natong gunitan nga bisan nahibalo ta nga kinahanglan na gayud kini nga atong buhian. Moabot ang panahon nga kinahanglan na nga buhian na nato ang atong panglawas. O gani, bisan ang atong kinabuhi na mismo. O sa pagbuhi na nato niining tanan, ang pulong sa Ginoo magpabilin sa gihapon. Mapasalamaton kita nga aniya kini nga mga gasa kanato. Ang pulong sa Dios nga dili gayud mahanaw. O sa katapusan, igsuon, mutapos naman ang ordinaryong panahon sa tuig 2025, giunsa man pagtandog sa pag-aghat kanimo sa Ginoo. Dinhi na lamang ako kutob. Ako si Mario Matugas Mijares, sakop sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Diyos. Sliced bread, dawata, ug kana ang pulong sa Ginoo.